Kap. So nami diri karon para mag-interview mahitungod sa katarungang pangbarangay. Okay. So, unang pangutana. Pwede bang ipasabot kung unsa ang katarungang pangbarangay ug ang papel niini sa komunidad? Katarungan pang barangay. Ang katarungan pang barangay, muna siya ay usa ka husayan mura o pilimirong ang kumbaga sa korte din gisalig sa barangay mo katarungan barangay nga diin mo ay mo husay sa mga nagkabingkir nga mga katawhan sa barangay. So, giunsa pagtabang sa barangay justice system sa pagsulbad sa mga panagbangil sa lokal nga level? Pinaagi sa una, ang katarungan barangay siyempre mag-create na siya o gitawag og lupon taga papayapa na mga membro paibaw po na sa mga tao nga mo ni mga lupon. Din ang kapitan maoy chairman nga maoy mohusay sa mga nagkabingkil sa barangay. So, unsa nga matang sa mga kaso kasagaran ginadumala sa lupon taga pamayapa? Ang mga kaso naamon tayo gitawag og tulo ka kaso sa korte. Administrative case na po'y gitawag og civil case o criminal case. Kunya kanang mga kaso na mga under ana sama sa criminal case kanang mga nag-away, nagsinubagay nga mga slight lang kanang mo o mga bunog nga usay sa barangay kanang dili mo lapas og napuk adlaw mo na husayan sa barangay di na po na mga pamaagi unsaon paghusay ug ari pud og sipil kanang mga yuta nga administrative kadto mga pag-abusar sa gahom nagihapon na pwede ka sa barangay. So, giun sa pagsiguro sa lupon taga pamayapa nga patas o gusto ang desisyon sa mga kaso? Oo, ang lupon chairman si kapitan mo na mo patiliwala sa moong husay diin pasabton ang complainant, pasabton po respondent. Una jud ang complainant may pasabton nga kini ato adin sa barangay mo ra ang pag uli sa may kubuton amicable settlement para nga ang ilahang panagbangi mahusay nga kinasingkasing nga pagkahusay nga dili moabot sa korte. So unsa ang mga lakang ginasunod aron masulbad ang usa ka panagbangi ubos sa katarungang pambarangay? Una mo ariman ang complainant sa kapitan mo sumbong nga nasa reklamo batok sa iyang isumbong. Interviewon unsay iyang isumbong, unsay iyang reklamo, tapos paswaton og pirmahon sa iyang affidavit, iyang sumbong unya na ay filing fee, bayad sa barangay filing fee ug kumpleto na resibo, ayan to sa treasury at secretary, bayad sa treasury, dapat to sa secretary, tapos ang secretary mo issue og summon ngadto sa respondent unya mo padapod og notice of hearing ngadto sa complainant. So, giun sa pagtrabaho sa mediation o sa conciliation sa pagsulbad sa mga panagbangi? Inig akto na sa paghusay, una, siyempre manalangin aron nga tagaan o kanang panabang sa labang gagahom ang maong nanagbangi unya pasabton ang kuha lagi mo to pasabton nga kini dinhi nagusay para nga magkauli kay ikaw gilikramo kanikuan nya si kapitan maminaw lang ang patunga nga dili sila mag away og samot unya mo na nga tabagan nga amicable settlement ra gyud. So, unsa ang mahitabo kung ang mga managsinumbagay nga partido dili makabot ang kasabutan? Kung dili gyud makuha ang kasabutan dili sila magkauli, napatay kaduhang ang sa barangay kanang gitawag og kay ang husay sa lupon nga diin si kapitan Musay iya man ang paningkamutan nga mahusay sud sa 15 adlaw. Pag abot sa 15 adlaw nga husay pwede kada adlaw, pwede tubok adlaw basta kay kutob sa 15 adlaw paningkamutan ni kapitan Musay. Pag dili gyud mahusay muna nga naamantay lupon member mo to sila magkuha ato og tulo diyan ang si respondent ug si complainant mo magpili og tulo ka membro sa lupon nga himuon nga pangkat
Unya mo to sila na po'y mahusay atong nagkabikil so dapod sa 30 nga 45 ka adlaw. Sige kap, so ako na pong kauban ng motiwasyon. Giun sa pagsiguro nga ang duha ka partido mosunod sa ilang kasabutan. Oo, kanang pananglitan, naghumana, nagkauli na sila, nagkasabot na sila. Nanay gitawag og amicable settlement agreement, diin kasi nakapapil nga ibutang ditong ilahang agreement, settlement agreement, diin ilang pirmahan. Unsa ang kasagarang hagit nga giatubang sa lupong taga pamayapa sa paghigayon sa katarungang pangbarangay? Ang usa ka hagit gyud sa lupon kana gyud nga magkapagni o husayon nga diin ang complainant may taas pa nga garbo bisag usab pasabot nga kini dinhi para ra gyud magkauli pero dai gyud tumong kay pasaka pa sa ngadto sa labaw pang ngadto sa korte o sa pulis na apoy respondent nga sobrahan pud ka pilosopo nga mo po'y magkaangin nga di pud mahusay mo na pinakalisod tag-as og garbo. Sa imong hunahuna, epektibo ba ang barangay justice system sa pag-maintainer sa kahusay ug kalinaw sa komunidad? Oo, epektibo kayo na siya kaya dako kay nagtabang sa mga katawhan para nga ang tanan mga kaso kay ginagmay ra mga kaso ginadawaton sa barangay na dili na mag-proceed ngadto sa korte kay ug ato nagkorte makagasto na sila. Aduna ba'y mga kaso nga nagarabi ug moabot sa labaw nga level sa barangay? Kung oo, unsa ang mahitabo sunod? Oo, kana. Naay mo abot ka na lagi mga taga-sigarbo nga di magpahusay bisa usaha pagtambag, sa pasabot, di pahusay. So mapugos jud ang pangkat kay ang pangkat man mo isyu pwede pod mahuman na sa pangkat ang si kapitan niya mo isyu o kanang gitawag og certificate to file action nga mo ilan po sa kumplina ngadto sa korte. Unsa ang mga pamaagi nga pwede buhaton aron mapalig-on pa ang pagpatuman sa katarungang pangbarangay? Ang kuan kana mga pamaagi na mo na ay mga husayonon simple ang lupon usam na siya ka grupo na mga membro mga 15 ka membro nanay mga meeting monthly meeting unya way lang isigutan mura ang mga pamaagi mga estratehiya unsahon nga mahusay ang mga nagpangi samot na kung naay kanang husayonon nga tan-aw na mo lisod nga sayo no na nga mag meeting aron nga pangitag pamaagi nga mahusay jud. Giun sa pag-edukar sa barangay ang mga residente bahin sa ilang mga katungod ug sa proseso sa katarungang pangbarangay. Oo, pinagi sa ato ang una kantong gi-create nga lopo member posting mo tayo ibaw sa mga lugar posting ilang pangapangan nga mo ni mga membro. Unya ikaduha na ay assembly meeting ipahibaw po na sila sa assembly meeting nga mo ni ato mga membro sa lupon. Unya gawa sana napuntay tapulin di nakapatak di nakakuan dito unsay mga kaso na bilong sa barangay. Ug mao ra to kap daghang salamat sa pagtubag sa Salamat. among interview. Pwede mo makuha og certificate of conduct.